Abakada. Gamemorize aning abakada. Si abakada ng ABCD raman na. Unsa man? A, B, C, D. Ah, Mauna, kay kuturong ka grade 1. Oh, kana kusga. sige kana. A, B C D. A B C D. A, B, C, D. A, B, A B. Mama, gingga, inipis man yung tinga. Kigag may punaan ang ilalom o. Sir, mong bag abre. Narapagida ang kawatan eh. Kagamping gid sir. Salamat kayo. Pinagkadili ginaho ganahan kana yung tawong dalo. Ako po ganay daw. Ang lagi. Sama na to. Di mo nakuha. Sama na. Kaysa na. Pagpila gi adlaw ninyo? 600. Anya nga na kadakang bato mahakot ninyo? Pero katrabaho ba me? Ano na lang no? Kanita ng bato, hakutan ninyo, ako ipapakyaw ng 50 mil. 50 mil? 50 mil? 50 mil. Nakabuwang. Yung kinabi sa bako. Dugay pa tong ambulansya. Hapit na to. Kuya! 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 Sino to? Ting, tiplay ko kapiting na. Ah. Tara. Salamat. Uy, unsa man na? Ikaw ba? Hoy! Hawa diha, wala na akong nagipalit para imong lingkuran. Naparki ra na yung motor. Hoy! Ito po, mama magaginara mag-aamit mo ng motor, dili ka palit ng motor, ha? Di ka palit ko na yung motor. Matumba akong motor! Sila mo itong matumba. Sa utong ka, dili ka magaginara kay imong motor, ha? No. Kana mga motora, oh. Kanang usa anak ka buok, muna itong kawaton. Sige. Oh, kani nga plate number. Unsa man na? Kani nga plate number mo atong kawaton. Okay. Nala, sige. Sige. Dali ah. Ano to? Usa man na. Agpit number. Kabuang ka motor atong kawaton dili ng plate number. Sakit kaayo. Mo ni sa picture. Kanang motor mo atong kawaton dili na. Bong. Mamang nanotras man ka. Tubos na good. Mamang nanotras man ka, wala man kay kahalok, wala po kay uyab. Dangin na, kasangsay na kag toothpaste. Bong. Di sa kanang ng butong nga, bong. Ano yung uni, bong? Na. Haani ka nubihan nanguha ng tag sa rabakabaril ng tubig anong soda ang butong ana. Bolos, mamabot sa kabaril ng magamay man ni kayo. Ikaw bahala, basta kay gingnan ka na ka. Bolos. Hello, boss. Manangid ron ta ko ba? Di sa ko ka-duty karon. Galain man gud akong tiyan ka sakit, gikalibang ako. What? Gikalibang lagi ko, boss. Pruwi ba? Gikalibang lagi ko. O, dala, pruwi ba man ka? O, kato, boss, okay na to? Kamo, kung iyong mga bank account wala kabot ang balance of 5 million, awag yun mo, gapaila lang mo nga dili mo mga lalaki. Mga babae mo prinsipyo.
Para sa nako, akong bank account na i-balance ka 5 million. Ako ngalan, Papi Boards. Ikaw, sa may pangalan. Perla. Ikaw, sa iyong pangalan. Stepan eh. Karon guys, nakabalo na yung sa akong tinaguang talento. Unsa man po nang tinagong talento ni Momoy? Singing. Karong niya man. Lagi, seryoso niya kuha. Sige na, padung kami na. O sige, paminawan ninyo. 121 God! Nan, taguira na yung talent mo. Kay sus, kakas-kas sa magkag-uras na mo. No. Hoy, tabang! Tabang, tabang! Tabang, oy! Tabang, tabang! Tabang! Usa man eh! Usa man eh! Usa man eh! Tingnan mo. Na, kulang man ikaon na pasmuhan man eh. Na, kulang na siya og sugar. Tagay ko niyo kunin, chocolate or gatas. Ano na mo kunin? Ito na, Eh, kuha ng puso, kan puso. Kan puso ba? Sa din siya. Ay na, usap ni. Uy, bakod. Dala niyo na ospital, lakaw. Dala sa ospital. Lakaw dala niyo na ospital kay mamatay niya na. Matay mo'y high blood ko. Mao na, dili mo gud ka mag-exercise, di mo ka musina nako. Exercise day ka. Oh, kada adlaw magagahin ko nag 30 minutes para exercise. Ug di magay ko maka-exercise karon, sunod adlaw ana ako punang puna og 30 minutes para bulto ba. Oh, maayo di ay. Mag-exercise na po ka, ugma. Oh, mag-exercise ko ugma, bali ang akong exercise tanan ugma is balik tulo ka semana. Moy, kabantay ka ng galingkod hana, Moy. Mamanday. Grabe ka pa, ulawon kay pagkatao na. Ka nga guna makikistoryag tao. Say gani, di gina makikistoryag tao. Mo bitaw na hinungdan nang wala na si amigo. Pag sure oy, Lagi. Na, sulay istorya di ba dili na makistorya nimo? walay taong dili ganahan makig-amigo nako teng basta ako'y kastorya. Matay dili ginoon. Dili lang tawa. Brad, may hapon. Kumusta man ka? Oh, kumusta man ka? Na. Lagi makaya. Kaon pa. May barbecue on. Ha? Ay manok.